weather is so beautiful. Look at these. Wow. See, spring na, spring. And then you will end up here in the water. Wow. Oh my gosh. Yes. Wow. Nindot kayo siya, I promise. Because the weather is so nice. It's actually super nice. So we decided to go out and mangisda mi kaya wala mi sudan. Tugnaw Japon kayo siya ba? Pagwapa niya, oy. Gwapa mo to siya, lami ito siya. Tuslukon iyang naong, oy. Gwapa kayo siya. Mo niya akong ganahan diri kay there's a lot of place here where you can just stay there for hours and there's nobody. Wala tao. Huwag na may tao no maglakaw. Isa duha tulo upat. Then they will not even stay. They're just passing by, walking their dogs. Baby, look! It's beautiful! Awa, good na siya. Oh. Gwapa kaayo. Spring na gid ay, pero tugnaw Japon siya ba? Mau naka winter jacket yapon ko. Awa si Uncle busy kaayo sa iyang pangisda. Ta, lagi. Ang astronaut mo ato sa kawanangan. Awas agad ni among mga uniform mo. Mo ato may og Pluto ba? Oy, joke. Joke kayo kung sa nina ba. Oh. Uy, baga kayo siya manggot. Tanawa na siya oh. Hala. Just go, baby. I will come. Kini bitaw siya kay ngano ni siya oy. Magwak jud katuod bugog ko no. This clothing that we have on right now, it makes me walk so weird. Yeah. It makes me walk so weird. I feel like I am walking like a robot or something. It's really weird. Ah, baby. Out there or out there, and then you can go out. Yeah. Out here? Oh, dito ko na may mangisda. Hvorhen? Out here? Jamen, skal vi ikke gå den her vej? Then you have to go out there. Så okay, så skal vi gå den vej. Ej, der er mange mennesker, der fisker derovre. Morning. Der, up in the bridge. Oh, yeah, but I was gonna stand out there, baby. Skal vi ikke gå og stå? I think it's good. Yeah, okay, so come here. Vi går den her vej. Honestly, baby, it's like my food is coming up. Good? Coming up? Yeah. What do you mean up? No, it's because it's like it hugs your body so tight or something. I don't understand what I'm feeling right now. Swimming in the shoe? What? Is your foot swimming in the shoe? Yeah. Space? No, but this one. The clothing that I have. Yeah. It's so weird that it presses me so much or something. Is it like that? Fashionista, baby, fashionista. Not too tight. Is this too tight? No, but don't pull it more. Ang tao bito kay tuwa ra dito sa kanang naay. Kuan nangisda pud sila da sa babaw. Naguul jud ko sa mong balay eh. Sus, promise lang jud. Gahapon no, di ba naglakaw na mi kagahapon. Unya karon naglakaw na pud mi. Sus, igo ra gyud ko gipahuman og laba oy nang lakaw na pud mi. Wa na gid ko anay vacuum di na gini usong vacuum sa mong balay oy laka oy. Naguul na jud ko dagan kayo kuhol diri oy, promise. No.
Tanawag ko niya akong attire ba oh. Uy, mahal ba yan ni ba? Gituyo lang inintaw ninyong palit aron makauban ko sa iya hadto sa tubig pag magtamak-tamak siya. Lingaw lagi ni among gibuhat ba? Lingaw makuan ni among gibuhat. Kay luoy ko no kayo ko kung iya ra kong biyaan sa daplin. Well, siya nangisda siya. So para dili ko luoy iha kong gipalitan aning kuan sa nina sa astronaut sa mani inabiyaan ang driver sa ako ang spaceship. Bantay lang lagi ni ron uban ko ani niya bantay iyahan ning buhi aning isda patay lagi. Okay, all of them are fishing from up there. We're making side attack. Side attack. Bakit sa kaya mailahan ani nga maayo pa? Mubok ka no? Unsa man ay? Kasi patay na ni. Nung itom naman ni siya. Daot naman guro ni. Daghan kaayo siya oh. Daghan kaayo siya jud ka na nagputi-puti mauna siya. Kaso lang tugnaw kaayo siya kuhaan sa kamot. Narao tambok oh, narao tambok. Patay naman guro na. Tsada kayo lang balay diha ako. Relax kayo. Kani jud siya tanan, kani hanto dito. Kuan siya tanan kanang yata yung sa may pangalan ani ba. Kuhol man ako mahinumduman sa basakan magud to. Kani ba good siya oh. Kani pagod kani good oh. Kani ba? Unsa tawag ani niya? Musling, unsa man siya uy. Hinadyo jay sulod ba? Bugat jud siya. Daghan kaayo. Pero di man guro ni makaon, makahilo man guro ni. Hello. He's enjoying so much. It's funny. La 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 la. Bene berocha. La cucaracha. Night bebe. Tilililit. No, it's wrong. La nanoracha. La nanoracha. It's just me and him here in the water. There's no one else. Look. Look. Yeah, actually, it's 7 o'clock already. But yeah, this is actually fun. There is a... Don't ba? Don't ba? I will lagi. No. Manghuli namin no. Ay gabi na manggod. Alas 7:30 na sa gabi. Higutom na si Uncle. Nawas ang langit oh. Gwapa kayo siya do. Nya mo tunga din akong nang radyo gwak-gwak. Pero oh nay, baby say. Yeah. Sorry. Go, no? Huh? You go? Yeah. Ito na mi. Grabe ang langit uy. Oh, sus. Bugat kayo akong pamati sa ako ang akong pats na dugagan og bugat kayo sa nina oy. Tanawa ang mga sapa. Sus kagwapa oy. Indot kayo siya Jude. As in Jude gusto kong puyuan ang abalay oh. Ang mangisda ako kada adlaw. Actually pag mangisda may dili may mandakop. Atik ra gid siya nga pangdakop ito. Aron ignon ra. O makadakop niya og gagmay pangbuhian niya angkol niya dili siya gagmay. Mga duha ka palad siguro nako. Nya pamati niya kay baby pa na siya. So buhian niya. Wala siya ay di nga kakaunta ubulinaw you know. Ay, manguli nami oy. Bay ninyong tanan. Agoy, murag ugma na pod mangisda mi og motor. Babush.
Nagon kay bikers, oh. Look! This is what I'm wearing to catch the tahong ni Carla. But I'm free. I'm